Magsasaka na, ini ma. Oh! Ayaw ka, bakalain mo ka, uy. Amen. Ay, ikaw. Ay, korang ikaw, hoy. Hay! Hoy, ang dal! Kita, boy! Ano sa sikuan niya? Ano isa? Tatagpo ka man. Luya ng isa, oy. Asa na yung kami? Ano naman siya? Hoy, pag bumba mataway tubig ta. Tarap uno. Ipagdakdak pa sa dakdakanan. Isiyan ka, Dex ba? Bubuto, nagbubutoy na. Hibutig, tuit, butig. Buko na yung pagtakan pili kay Dex, inihibutig na. Hibutig, hibutig. Ayaw na ba? Amazing wanted. Ang taon dagbos. Lingi isang ba, oh. Lingi. Oh, nagkasa sa iyang kuko ba? Lingi ba? Mao nang anak ni Ito. Ug ni ko ni Wing katong Wing. Ning isa. Ah, kay Bibilak na siya. Morning kay lakat. Oo. Mao ba? Sang, apusi. Nakaka sa ikaw. Ate Kiroli ni, pag yan hapkuan, magpakad-pakad saan. Yan yung mga manok. Yan. Magkuhan saan bang Ani, ninay ikaw kay makuha ni manok. Silawak. Isilawak ko ni manok, sambat ko rin na. Amin dyan, ay naman pangimit ka, amin dukat yan. Amin kain na, amin kain. Di ba ko sa dukataan? Kataan mo. Naglakak tayo niya lang. Manok. Ano ka sanda ka? Tik ko na. Dahan na mo rin na ka mo. Di sa maingat sa bata ini. Hiwod na. Sana kita niyo. Balik mo sana. Botay manok. Ano yung botay manok? Ito, botay manok. Nangon sa tay manok dito ayak. Di na to ako manok yan. Pag-on pay. Tay tao. Tay sin mga iro yan. Kaunong nila. Iyak. Iyak. Kadiri talaga. Ayaw, sam. Yan, dito na pa yung lumabas ito. Bod ilumabas. Aminin bod ilumabas. Amating Bay Pilipo. Dito bigyan mami kay Tumas. Bigyan ama ka. Doy sablong baya po. Men, baya po. Magyo siya padabaw ba? Kaya ha? Lawing utak mang. Hindi, kuwe. Kung kanya pa yung na. Ito na? Double daggers. Pura daw katangka ba? Ano yata magbulag-bulag? Ay, ikoy dayon. Dili mo nung ang binuang sa pila ka taog gobyerno kung wala. Testigo. Kana, Kasin ka, ipos mo magtoy. pagpusan di ka. Da flower. Ini? Yun. Ay, paspas.